Una sa tanan, maayong hapon kaninyong tanan. Akong gi-presume nga nakatambong mo tanan sa bendita sa Lukay. Nakatambong mo. Kasimba mo ato. Bendita sa Lukay. Do you remember? Bendita sa Lukay. Kasimba mo ato. Akong i-presume because sumpay kaayo ang punto sa nahitabo sa bendita sa Lukay ug ang ebanghelyo karon ug ang mensahe nga atong pamalandungan. Katambong rata para maka gets dayon ta ba? Okay. Kanang bendita sa Lukay atong gi-reenact, atong gibalik ang original nga nahitabo dito sa Jerusalem. Pagsulod yun ni Kristo sa Jerusalem, ang mga tao malipayon kaayo nga mi-welcome kaniya. In fact, nisinggit sila, Osana sa anak ni David. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Osana sa David. Osana sa anak ni David. Malipayon sila nga mi-welcome kang Kristo. Ngano kaha? Nganong malipayon man sila? Kay nakita nila kang Kristo ang characteristics sa Mesiyas nga dugay na nilang gipaabot for many years. Kanunay gimension sa mga propeta in the Old Testament, a Messiah will come, muabot ang muluwas sa Israel, ang hari nga muluwas sa Israel. Ug nakita nila ang potensyal kang Kristo. Maunang pagsulod ni Kristo sa Jerusalem, malipayon silang mi-welcome, bit-bit ang ilang mga lukay. Hosana sa anak ni David. Pero mga igsoon, ang nakasipyat nila, ang ilang pagsabot or pag-ila sa Mesiyas, sa hari, nga ilang gi-expect nga moabot aron luwason sila, is wrong. They had a wrong perception of kinsa ug unsa ang Mesiyas. Nganong wrong? Kay ang ila diayng pagsabot sa Mesiyas is pariha sa ilang idol, sa ilang katigulangan. Kinsa gani? Kinsa tong nipildi sa higante? King David. Kay nung dumo niya? Kailan mo? Hari David. And who was King David? Unsa man nga klase sa pagkahari ang gipakita ni King David? Warrior. Mubit-bit og espada, mupatay, muputol og ulo, powerful, sikat, garbuso. Kana ang ilang perception sa hari nga muluwas nila. Mauna nga ga-expect sila nga si Kristo pariha ni David, mubit-bit og espada, musulong sa gobyerno ug mupatay, warrior king. Sus karon
Hinay-hinay nilang nakita, hala, dili man parihan ni David si Kristo, sayop man. Look at that, sayop. Nganong kulatahon? Dili na ang hari nga among gi-expect. Nganong patyon, nganong gidaog-daog, nganong gibugal-bugalan, nganong dili mo sukol, nganong nagpaubos, nganong niingon, amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang, nganong ni pasaylo? Dili na ang pagkahari nga among gi-expect kang Kristo. We expect King David, warrior. Dili man na warrior. Gikulata man ang warrior. Mauto nga katong kisa tong nakasimba sa Benditas Lukay, kung sa inyong nahinumduman, katong mga tao nga nisinggit malipayon hosana sa anak ni David were the same people who shouted later on. Usa to ilang gisinggit kay nadismaya sila, disappointed sila later on. The same people unsay gisinggit na this time, ilansang siya sa cross because they were disappointed, and it was not Jesus' fault. Dili sala ni Kristo, ilang sala kay sayop ang ilang pag-ila kung kinsa gyud ang Dios. And that is who God is. Not warrior, but a God who humbles himself, nagpaubos ug mupasaylo. Now, nganong ako nang gisulti ninyo, kay kining duha ka tawo dire sa ebanghelyo nga nangaminghoy pod pagkamatay ni Kristo, pariha ni sa mga Hudiyo o gibati, na disappoint pod ni silang duha because kung sa gusto mong ebidensya daraw, naglaom unta kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Outro pod tanawara. They were also expecting Jesus as a warrior Messiah, a warrior king. Maunang pagkabalo nila nga si Kristo gikulata, gipatay, namatay, silang duha disappointed. Di mao. Mga igsoon diha ta mamalandong. I tell you, basta gani dili mao ang imong pag-ila kung kinsa gyud si Kristo, mapariha mo aning duha ka tawo, mapariha mo aning mga Hudiyo nga they ended up disappointed, na stress kung dili mao ang inyong pag-ila kung kinsa gyud si Kristo. Do you want a proof? I will give you two. Walay mamakak, ayaw lang isa, pero dawata. Kinsa ninyo dinhi, number one, kinsa ninyo dinhi who still believes ang tanaw niya sa Dios, God is a terminator of sinners. God is a punisher. Aminin. Kinsa ninyo dinhi ang hangtod karon still believes that God is a terminator of sinners, a punisher. Kinsa? Because klarohon nato ni, undangi na kay makahatag rana nimog stress. I swear, kay sayop na nga description about God,
nga God is a punisher. Mangutana ko ninyo, is God a punisher? The answer is no. No. Kaya nga naman, kinsa man di ay ang Dios, unsay fiesta last Sunday. Unsay fiesta last Sunday. Divine mercy kana maoy Dios. Not a punisher, but a God nga dili mutagam. Kanunay nagpasaylo. Maunay tinuod nga Dios. Nganong niingon ko ninyo nga maka-stress kung ang inyong Dios is a punisher? Kapoy ka ina kada adlaw, sige kag ingon, hala nakasala ko, silutan gid ko sa Ginoo. Hala nakasala ko, panisyan ko sa Ginoo. Hala nakasala ko, silutan ko sa Ginoo. Kada adlaw ingon anak, kapuya oy. Kapoy kaayo. Stressful kaayo. Hala nakasala ko, silutan ko sa Ginoo. Hala nakasala ko, silutan ko sa Ginoo. Kapuya pud ana. Lami unta to pagmata sa buntag. Muingon ka ba? Lord, salamat Lord ha. Kailabi ayud ka nako Lord, unsa ko ka makasasala Ginoo. Gahi kog ulo, balik-balik akong sala Lord, pero magpasalamat gid ko nimo Lord. Kay bisan unsa ko kagahi ulo, mupasaylo ug mupasaylo ug mupasaylo ug mupasaylo ka nako Lord. Amen. Ay kalami. Ay kalami sa kinabuhi kun ingon ana imong perception about God, that God is divine mercy. Di ba? Lami kayo ang feeling nga kanunay kang gipasaylo. Because that is the truth about God. Okay? Sige, number 2. Kinsa ninyo dinhi nga nagtuo or ang tan-aw sa Dios murag vending machine. Unsa nang vending machine? Kinsay nakasulay ninyo anak, kanang muhulog bitaw og sinsilyo dayon na ay mugawas. Kinsay tagpila ng kape ron sa terminal, kanang hulog-hulog. Tagpila ng kape. Tag 5. Kasulay mo anak, kinsay gatuon ninyo nga ang Ginoo ingon ana nga mangayo hatag dayon. Kinsa ninyo aminin? Kinsa ninyo gatuo ana nga mangayo hatag dayon dapat ang Ginoo. Mangayo dapat muhatag din ang Ginoo. Mangayo dapat muhatag din ang Ginoo. Kinsa gatuo ninyo ana? Badlungon ta mo, sayop na. Stop that. Maka-stress rana. Nganong maka-stress? Kay kung nangayo kas Ginoo, dayon wala gihatag dayon. Unsay mahitabo? Masuko kas Ginoo. And yet sayop na, because unsa man gyud ang Ginoo. Kinsa ninyo mutuo ani? Mo ni God sometimes delays his answers because he is preparing for your best. Do you believe in that? Amen ba na? Amen. Mauna ang Dios, dili usahay, dili siya muhatag dayon sa imong gipangayo kay nakita ni Lord nga naapay mas nindot nga para nimo. Amen. Mauna ang Dios, dili nga ngayo hatag dayon, ngayo dapat hatag dayon, dili, because God knows what is best for you. And God knows when the tamang panahon is. Munang usahay, dili niya ihatag dayon, iyang i-delay gamay. Because kabalo ang Dios sa tamang panahon. Lami kay na nga feeling, gusto mo ebidensya nga stressful ang mentality that God is like a vending machine nga hatag dapat dayon. Kaniha, mo share ko ninyo. Na ako'y amigo. 2013. Paminaw. True story yun eh. 2013, akong amigo nag-review para bar exam. Unsa nang bar exam? Para mahimong abogado. Karon, gatuon siya. Gatuon.
Gihatag niya tanan sa pagtuon. Pero while nagtuon siya, garosaryo siya kada adlaw. While nagtuon siya, ganovena siya sa tanang santos kada adlaw. While nagtuon siya, gasimba siya sa katedral kada adlaw. While gatuon siya, gakatkat siya sa linabo para mag-istasyon sa krus. Kay ang iyang pagtuo, kung ako ning buhaton pirmi, makapasar ko. Kay unsa nang sa Dropbox, more entries, more chances of winning. Mao na iyang perception about God, nga syarog di ko kapasar, kada adlaw kong garosaryo, kada adlaw ko ganovena, kada adlaw ko gasimba sa katedral, kada adlaw ko gaistasyon sa krus. Pasar na ko. To cut the long story short, wala siya kapasar. Kabalo mo, since 2013 hangtod karon 10 years na wala na misimba. Wala na misimba. Maunang ila-ilahan ninyo ni. Ayaw mo pataka og himo og description kung kinsa ang Dios. Ila-ilahan ninyo ni pag-ayo kinsa gyud ni ug unsa gyud kasing-kasing ani. Aron dili mo mapariha sa akong amigo nga 10 years na disappointed gihapon sa Dios.